Ingon lagi si tatay tiyo, nga dili imo patakaon og tukod og balay. Ug mahimo, manangin mo usab ni Ma'am Amparo nga mutukod mo dito sa iyang yuta. Ay, wala lagi ni problema nilay. Nisugot na to si Mr. Abarquez nga adto mi patukura sa iyang yuta. Naayaw didto oy. Kay niingon si tatay nga kana si Mr. Abarquez bakakon kaayo na. Unya kana iyang yuta, naanay buruka. Mga ba? O lagi tiyo. Unyag mapildi si Mr. Abarquez. May adto sa kontra ang yuta. Unya nakasiguro mo di mo papahawaon. Wa malagi mo ingon si Mr. Abarquez nga dunay kaso ang ilang yuta. Kay gatuo man siyang mudaog. Pero kabaw ka tiyo, doon ay misulti na mo nga kana si Mr. Abarquez pildihuno na kay kuwang iyang papilis. Di na di mi magtukod anig bay. Matud pang tatay tiyo, ay di na lang mo patukuron. Ani na lang mo sa balay. Ay mas may ayo pa tiyo ay mupalit na lang mo appliances para natin magamit din Unya, unsa man ka di alaklak? Sige lak, sugot lak, aligre lagi kay ta din Ikaw, good tay. Sunod-sunod naman sa kunin mo. Unyag aron mas manindot pa gyud ang atong pagpuyo diri tiyo. Palit og ref tiyo, labi nag-init kayong panahon, manginom tag bugnaw. Di lasak mo sanong nilay, oy. Ako so nang una-unaon. Kung di ba lang may magtukod og balay. Ay na lang lagi tiyo. Kay samok na kaayo. Kay kana ra ba si Don Sibyo stricto kaayo. Si Pari. Lady Met! Mampari. Kumusta? Kumusta? May man. Dali, Mampari. Laki at Sila ka. Dako na no. Ko dalaga na jud Uy, tayo. kumusta naman di ka, Mamparing? Uy, di ba ilang ning burha? Oo. Ay, si Lilay na, uy. O Oo, si Lilay. Okay na kay si Lilay. Ay, siya namang ko'y mabilin din eh. Kaya ang uban na nabaho sa construction. Mao ba? Lady Met, asa dira ni nang dading diri? Nandading? Wala namang gud diri sa. Ay, tuwa sa busay. Tuwa na sila puyo dito. Kaya inangano, pirmi mo gumaigo ilang balay sa limpos. Ni samot magkakagwapa, ma'am. Uy, liwat. Yung kaya si mong mama. Uy, may rasag yaning ani ka, ma'am. Uy, kaya inangano. Sus, dugay na kay panahon nga gahando minimo. Nga muduaw yung ka na mo dire. Saon man tagod nga do na magukoy gamay ang negosyo sa lungsod. Bawa baya ka saon na Lady Met nga gasalig ra pud baya ko sa kong mama. Nya karon nga wala naman siya mo hinay-hinay lang sa kog paningkamot. Nindot unta no, kung mutipon ka na mo dinhi. Maayo lagi unta no pero do na pud baya ko gamay ang negosyong giatiman. Ati ko ni mo, ma'am. Ang mga tao din ni mami nga, jud ni mo kay bahay mo kay patasan. Nya na ibawa po sila. Nga, doon na kay bahay na ninyo taa. Parehas ra na eh. Di gid parehas, ma'am, uy. Nagoy mga tao din nga, sos tiga kay kasing-kasing, uy. Lady Met. Wala day ka mo padayon nito lang ni Mr. Abarquez. Ay, di lang ko dito ilang Mr. Abarquez, ma'am, uy. Ani na nagyo ko dinhi. Sige. Hangyo ako, ma'am, bi. Bisig, gamay lang gud kaayo nga luna, ma'am. Unsa mo jud nakadak-ay mong bahay nga gustong itukod ba? Ay da, dako-dako lagu gamay sa pati. Anin ni dumit ha para way gubot. Mas mayo siguro ikay mananghid ni Tio. Musugot lagi na o ikay mananghid. Dakoy. O katugo ko man ang dito na mo babag si Dinsyo. Striktong ka ng upawa. Sige, ako na lang ingnon ug magkita mi kay naaman sad mo adto sad siguro ko. Unya, asan day ka planong magtukod? Ay, dito ba? Doon na may bakante dito, ma'am, sa huyong-huyong.
Sige. Pagtukod lang dito ko. Masad kayo to magamit. Ako lang inom si Tio, ha? Ay, salamat kay ma'am. Salamat. Meron okay. Nakita ta, ma'am. Okay ra? Salamat, ma'am. Salamat kay ma'am. Okay, problema na David. Oh, Ma'am Paring, ano nang tuog sa amo? May pa, ma'am. Ay, dili lang sa karon ha. Pasensya jud kay mo adto para ba ko ilahan ni ko ang dading. Kinahanglan ko mato sila kay makikita lagi ko ng dading. Ay, way kaso, ma'am. Pero sa pagkakaroon lang kay, kayo para bataon kay tong ila, ha? Ang akong pangagpas, ma'am, no? Murag 12 ka kilometro tingali. Maugyod, ma'am. Ang anga na kayo, may untag patag. Tungason ra ba kayo? Ma'am, ugma na lang, kuyugan pati ka. Aron sad bang madugay-dugay tag istorya, ma'am? Ana. Na sige. Di na lang ko mo ang ko yun. Sige, ugma na lang. Lahi lagi kay si ma'am, no? Lahi lagi si Sir Marlon. Bogod tiyo. Oh. Naong nga to. Di na lang ta maghiskot ni Marlon ha kay ukuma na si Marlon. Kung makadungog ganig na manaway niya, wonder dayon to mo nang maghilom na lang ta. Di na lang ta maghisgot. Pero do na jud ko'y gustong ipangutana ninyo. Usa ra gyud ni pangutana. Unsa man, ma'am? Unsa man, ma'am? Tinuod ba gyud nga gisugo mo pagpangita sa usa ka kanding? No, tinuod yun kayo. Oo, tinuod na, ma'am, oy. Sugi man ay. Unya, may premyo pa gyud. Ang makadakop na ay usa ka gatos ka libo ka pisos. Sa inyo man kuno tong lolo. Oh, Di aman si Mama Paring. naman. Abot lang. Ay mo doon. Tuas lang ni Burha. Ilang lilay ba? Ako sa blaho sila din siyo. Tapihan na, uy. Ikaw, to, dito ka. Kasi mo patakal na nagtabi bahin si Kanding. Baro ba ito buwihan na? Magisgot na, magubot niya mga tao kaya magisgot na siya. Gabay gahom si Kanding. Magubot ha. Naku. Ato na. Ing na siya. Uy, ing na siya. Kung gusto sa mo istar ng lugar ha, palahusa sa silang ilang na idensyo. Oo sir, arayon ako sir. Superview. Maura ko nang lamasagot, di dunganon. Bulbul kapag yung oras sa kati mangitag lami ng sudan. Ang bata ko tumon. Ha? Uy, anong kami nyo? Ano ka? Akadi ka kita dito. Ha? Tuas sa may tayod. Mama? Uy, bagay, pisi, dali, pisi. Tabangi ko. Asa mo to pisi? Magpangita ka, di ha? Asa pangita? Napaka, Napato. Naapa lagi tunoy. Naapa to. Apa to kapalayo.
Pangitag tao dito makatabang na tugkuan sa kanding. Ali na. Oy, tawagan Andoy, tawagan Andoy. Ali na pagdali kay ang kanding. Ano Takot ang isa. Kay makadagan tong kanding oy. Isa ni mo tatay. Ay, napapagsigig lali Kanding ba kanding? Dali na mo ba? Tawagin, Hoy! pagin. Hoy!